kuha. Bilag mabot pa kag sa kagatos. Di na po kumusugot diya we. Di ka makabuot sa pagbot sa Ginoo. Nagpresyo na tas mga anak diya we. Gusto gani kung karon-karon kay karon anay presyo anay gasto kaon. Ang tiguang na gasto. Wala ba di magagasto sa kay buki. Gasto. Guys, amang ipatry ni Kabang ning sunflower crackers ug maangay ba? Hala. Ginahas Kabang. Tambok na raba mong bangba. Hala, uy. Hala. Uy. Nasa kamu tinjut tabu. Ang gilamias Kabang. Angay na. Di pa pedicure na gamong amahan di ah. Ijawat malimpyo ng kuko. Nadagat ang opisina ko. Ilang kilo. Ipir. Ikaw na ka magbulagoy. Hindi mo trabaho. Asa ka mong sunod-sunod? Mado lagi mong tilta isa na. Guys, hari ko dito ka. A few moments later. Fried. Katiri lang ating ko ano. Fried. I-fried na. Masami ang i-fried. Kaysa air fryer. Wow. So ano to? O sa air fryer. Pwede na sa air Pero fryer. pag may gagmay, rata na buhat. Hindi na pwede duha mabutang din na. Duha niya. Daghan man eh. Iprito lang nga ban. Prito na ko. Ang ban lagi. Na guys, magluto may pork chop. Iluto naman sa air fryer. Yung nga ban. Ikuan fried. Ang pagapuhan si tatay. Ang tinaon kay puti na niyang buhok. Kay hapit tama. Humanag tuig. 2022. Pagapuhan. Ang tinaon. Kay karong bata-bata po tanahon ba? Punuan yan ako dani. Yung kabuang dani no. Punoon. Punoon. Mado na laman tayo. Di pagkado tiguang tanahon. Isang-isa si Tinta City na. Pagdilaman kayo Na. itang po ng buhok. Kuhat na laman tayo ni Yamas Ginoo. Ano sa kuha Bilag mabot pa kag sa kagatos. Di na po kumusugot diya we. Di ka makabuot sa pagbot sa Ginoo. Nagpresyo na tas mga anak diya we. Gusto gani kung karon-karon kay karon anay presyo anay gasto kaon. Ang tiguang na gasto. Wala ba di magagasto sa kay buki. Gasto. Kana mga kaon, mga gatas, ayaw na na. Lisod po. Na, Ano day magasto go na. doon ninyo mga anak, ayaw na. Hindi ko gusto, tasan pa. Kaya nabuong. Alam ko guys, di na ko na sa gusto tasun pati aw. Nabuong na ko sa kalibutan. Nagagasto mga anak. Sa man ron, nagaliwaros. Wala ba ka dyan nag-ipaitom tayo, marag-green ng mo. Kaya naman yung mga tiguang pensyonado, may mataas ka na may pensyon. Kami, pobre mga tiguang. Mado pa, hiluan na naman ninyo nung samu. Iluan, mo pinsan mo. May pensyon gawin, kaya ko ng 500 buwan. Ano na naman? Saban nga. Wala na screen Isa ko may pension tayo, ito ba di mo pakalit mga anak? No, lagi, mapresyo lagi mo. Operation man. Mado ng tiguang na waan na Ginoo, ano di magpresyo mga anak. Ano may operation man? Presyo na. Pagkaon, may trabaho. Nag-lubog-lubog. Nga naman di ka. Di ba tay?
Mura na pas Rubin Padilla. Isa pa ka. Ito. Kung madyan ang tingin ko sila maputi. Ito. Para may naputi. Gani kanan. Aw, naputi. Puti na tanan dyan. Tiyaw ba? Hindi kong kinain pero May kanjon, naputi na ba kanjon po? Puti, pareha naman. Pasensya na bugay sa mga hinay-hinay naman ng hilin. Diyan ang ipamaligya ko, no? Okay. Dito guys, sige magbubunuan dari. Munang na yung mga hinay-hinay dari. Tambayan ng tatay. Tatay, tumnan ni tay. Ito na. Nakadanig, batanon. Malis ko kuha na ko. Manis ko kuro sa tayo, bago to eh. At dyan na magtabag-tabag eh. Ko naman na. Ayan ba ganito magsuroy ko, magpalimos ko. Hindi ka magpalimos tayo. Dinig barangay na magsuroy-suroy ko. Ikan ka limos. Limos ka, mukan ka. Di mo kumangkanta mo singgit na mayong Pasko. Iyas aristo na mas kung taon kay palitiguan. Inasal. Siya raw kay maloy mamasko ko ni puti ng mga amigo. Kami sulita magkujog. Kujog ba? Hawid lang kaya madamagon mo kita. Ako kapitan una. Kaman sa ni nang. Ay, nung gipalit ko nito. Awa man ni, so tingala ba kini? Oh. Shampoo ba ni? Shampoo ubla kini. Sige na naglaman. Kita laman ho mas kuli. Ikaw maagak na li. Agak syudad ni. Doon pa mas ko katong mo. Ito tagaan na ni kuan kay may mga tag gani. Pari mo sa amin ti. Pwede man na. Ano na ano na maro ka kakaya. Pero sir, ano? Pero mahimo bitaw ning alibang bang. Guys, di malisang na lagin mo. Kumadot din na noon. Mga tawanan. Ay, kuan man, green na color, di ba? Kanang naibalhibo, piligro na. Tayo, hilamat tayo. Sabok. Ali, nakaya ko din. Ilang ganina pa siya ka. Narinig ko, te. Na. Kere, Napunta na, tugot ba ka? Yan. Ano ba kung tuig? Kuha na namag ang ugi. May tuma naman. Upani ko magpalimusta ni putlong kam. Ha? Ikaw mo agak na ba ang palimusta? Hindi ko hiad. Mo, magtagaan po tag kuha. Ato. Tag piso-piso. Eh, namin lagi senior citizen ba, Jay? Halas ati. Yapil pag pagtang. Ha? Jawar ba sa ingit sa nimo kang ti? Ano, lagi? Wapod balihat mo din ka nga. Kasi ito naman ang atag. Asa man ang kanina ang okay na floor. Di na mawa nang nasagtang 1 week. Hala, mga dyan. Di lagi. Babiwil. Nakining mo na. Kana nga magkilay mo nga mabutog 2 weeks. Gamay ra man Sige, ang tayo. ilong Kasi sala ka labag basa pa din. Magang ilong nagtuan man. May pangpunas ko sa tissue. Maligo jud kay pagasuntay nagtapan mo bunok. Ha? Paano niya kay tina naman ko di. Para magkuha anas butoy kami lulita. Magsuro may putlong kam. Kanan sa Gas po kayo ba magpalimos ni lulita? di pa nagtapan ng manok kay hindi mo nagtatan. Ayaw ng manok. Diyan na. Kauyab na mura nag-atorni ag kuko, hininluan. Napay lang yung pagkukulupig, tas kukong tatay. Napay dyan kamot, ha? Basi ba itong kikuluran na yung kamot na puwatay? Pink kay kuan. Pink. Partner sa nina. Mga guys, tatay garang ito magbukok na, ha? Bisa kita rin pa. Wapog tiguan na hapit na. Bisa na Bahala na, bahala na. Ano? Bahala na, basta kay... Bahala yung uban, Inihap na magbagok lang ang kinabuhis mga tiguang. Di ko tagsa para ka. Balik dyan na mo ukay-ukay dire. Kinanay na po. Umalas ate Flor de Lisa. Andan ang kuan. Gamay ra man ang kananay kay di ra man stress di na kay kuan. Ito bilang higising na nailipan eh. Ang ato pala pa ni. Ano na bukok na ba?
Aligid ka. Pagay lang panit at pila kay maman. Ay nang tinaan di ay pas imong ang tias imo. Okay, pukti. Sa Mura magbilat na to. sa daw. Oh, ito ka. Yasa. Project ko nga lang. Di ka laot. Gapod. Mamayli. Kay walay kuan. Walay uban. Nay nang atay nang hagadrabas na nay. Aw nang hagadrabas tatay nimo nay. Uri-suri ko na mas putong kami ni ka. Malimos ko na muna. Kay wa na mo uban. Palimos na gini. Kaya baka may matag hindi mo palimos mong duha. Di na kay wa na may uban. Jag ukukod gikuti ka naman. Hindi naman yung palimos. Kukugi. Nagkuko na katong. Nagkuan mo din. Nang malik na dahil ugay-ugay nang pagpila po ng t-shirt ko ah. Pari po dyan, pila niya rin palitan. Lamig na biluang. Oh, kas kasi ninyo kasala may kay liwaros. Kaya nagapon yung papainit ni Juan. Berindahan ni Aisa. Dua ka tao. Perundangan mga Aw bangan ka. Di pa ka-afford. Mga doa tulura pwede na. Simentos ay isa ni hati kawanan balik-balik paano. Sus, kapag di pa simentos to bastuan. Nagapa po kwarta gusto mga luwi mga dati yung hakutan. Ako to dito ka balik disundoy. na mapalit kag sa kalibo na tapak di oy. Siminto gahi pa na siminto ha. Kuha na po na nga na itsapwira na po na nila ba? Ano bang sumbra ba? Mugahi na po to. Labog raman po ito nila sa daplin. Ada naman sa dalam. Kuha naman po kakailig hakot. Lajukan. Wa pa malagay side mirror ay ikaw na nagpalit ya. Tiya. Sakay mo uli mag-unir lang. Pasakay pahawa mo ang lamang mo. Panunda pa. Kuha na magayang manilis ha. Sabado mo kuno pa sila. Sida. Buwan na ka ba? Sakay Wala, buwan na. kinani kay maangay og kulong na, nga nagpupulong. Okay kang magpakulong na siya kay maangay siya. Lalo kay bulbul na tuloy. Street lang. Ha? Street? Oo, naawa. Kanang Na marang kanang po. buang kay wa may sabod. Di, tulungan din yung bulbul. Di oy, buang. Oo, nga bila butong buhang. Harap sa buwan. Bubo ba, bubo. Harus buog. Buang lagi. Di po, tulungan gihapon. Ang magkakulong sa kuha bubo kanang pagpaglit sa mga panty, mga brief. Pero buang di oy tuli di nga Hindi ka na. nagpanti man. Hukas mo na. Angelito, panawa. Wala nag buhok na ilang buhok na na. Nang mura. Kanang buang lagi. Nga panas na na, uyab na ni. Nay ka tuturas mo na. Aman. Ora man ni tabi. Ano na ay? Una tete. Nagising ng lukuhan ay. Okay na tete. Brown rabo na isang buhok te. Ay, ito na na. Di, lami isang buhok kay mahugan ni Brown. Ado laman dugada na eh. Imo na. Asam pa mali. Kung may ubas man. Pat. Mahak sa imong panig. Naman. Nadali na. Tatangon. Wa kuno ka na oh. Punta na na eh. Mahak. Oy, Ay na ba kay pancakes ay? Pancakes. Pancakes. mapa mo na kasama. Am ni tubuhan nga, bakas